Hello, mga amigo, amiga. Maayong buntag. Time check, it's sa oras ron? 5:30 a.m. na. So, ubangon ako kay basin matsaka na. Mabiyaan ko. So, ipakita na ko sa inyo ha. Ang travel. Akong routine every weekdays. Padulong og work. Padulong og trabaho. Nami ba kayo matulog? Magbangon na tayo. So, hayag na. Kita-kits later. So, mukhaon ako na maligo, na mag-ilis. Okay? So, kamo na nangatulog pa rin ha. Pag mata na mo. Charot lang. Tulog lang. Tulog balik. Okay? Nagbay na. Bagbaling sugod. Okay? Time check guys. It's 6:30. So, ready na ko na magawas. Kay basig, mabiyaan ko sa mong carpool. So, see you later. Bye! So, nagabaktas na ko padulong sa kanto. Kay, dito may nagahulat sa mo ang carpool. So, niabot na dyan ko sa working place. So, guys, it's 7:45. Tapos, 9 pa magsugod ang work. It's very early. Wala na yung time para mangilay. Ang akong kilay. This is the new normal now. So, magsugod na kong work, guys. Fighting. Break na guys ang pagkaon kay chorizo.
Food is life. Tapos na ako'y baon. Anong makasayo-sayo, majud ka ka na. Kaon na ka na. Kanang food. So, ako ra isa kay wala ko sa wala dyan ko sa office na kung asa ko na assign kay game ko task force sa laing department. So guys, nahuman na dyan ang duty. So magulat na po sa carpool. Kay alas 6 pa ang carpool na muabot. Then, probably mga 1 hour ang travel. So, kita-kits later. Kanang magbaktas na po pauli. Okay? Bye! Nakauli na jud ko mga amigo amiga. Nakaligo na sad ko for safety, you know. So moto siya ako ang routine sa ako ang work since nag-task force ko. Murag ka ng task force. On siya dahil. So gishare lang na ko sa inyo ha na ibalik na dyan ka sa work. Magka-kwarta na dyan ko. Okay, walang-wala na. And hapit na po na akong birthday. So, I need cash. Tsar. Marag unsa dyan ang gastusan. So, unta. Tanawan ninyo ni ha? Nga video. Alang. Tanawan lang ko ninyo. Pugsa yourself. Okay? Sa mga wala pa nakasubscribe di ha? Subscribe na. Pindutan na lang po ng bell sa kilid o i-like na lang po ninyo ng video. Okay? Stay safe everyone. See you sa next video. Bye. Day 2. Annyeong! Korean ka girl. Hello mga amigo amiga. Finally, nakabalik na jud ko sa ako ang kung asa ko na-assign nga department. Welcome back to myself. Pero, medyo daghan og buhatonon. Fighting! Laban! Yeah! Buang-buang lang.